mga adlaw sa atong panag-uban. Gipakaingon ko ba o wala na'y katapusan? Apan nga man pinangga kay mo man akong gibiyaan. Nahanaw ang tanan tang damgo og pangandoy. Kay gipakyas mo man ang atong mga gipanumpaan. Ang kanhi himaya karon nahimo ng mga luha. Dili ko naman ang tabot pag-ugkaton ang masakit kong kagahapon. Apan unsay imong gibuhat nga hangtod karon? Padayon pa man kong milaom. Sapagkat tinuod dili gayud masayon ang hikalimtan ka. Tungod kay sa akong dughan, ikaw ribugtong babae nga akong gihigugma. Kung nasayod ka pala nga sa imong pagbiya, kasing-kasing ko gibanla sa nagbaha kong mga luha. Daw sa gilunupan ang akong dughan, kung hapit na gani malumos sa tumang kasakitan. Nga naman pinangga nga imo man akong giilisan. Unsa may naa niya nga sayon raman ko nimong gikalimtan. Tungod ba kay usa lamang ako kakabus? Tungod ba kay wala ko'y mga bahandi o bulawan niya kanimo makapahimuot? Apan bisan pagsakit kayong dawaton nga dili natin ka makita. Maghinaot na lang ko nga sa iyang kiliran matagamtaman mo ang matuod nga himaya. Bisan pa man kung sakit kaayo kinialang kanako, apan pilit ko na lang ang tuson ug dawaton nga ikaw dili gyud para ako.